Pag-ampo alang sa mga mamumuo. Amahan, makagagahom sa tanan, daghang salamat sa tanang grasya nga imong gibubo nganhi kanamo. Hilabi na ang grasya sa kusog ug abilidad alang sa pagpanarbaho. Tuguti nga ang tanang mamumuo mahatagan usab og igong kapanag-ingnan. Nga bisan pa sa kalisod ug sakit nga gikahadlokan sa kalibutan, mamahimo gihapon silang madasigon sa pagsagubang sa mga kalisdanan ug magpabiling masaligon nganha kanimo sa tanang higayon. Akong giampo nga unta maabagan usab ang uban nga nawad-an og pangempleyo o kaha nikunhod ang mga panudlanan tungod sa krisis sa kasamtangan. Hinaot nga hatagan nimo og grasya ang matag usa aron makab-ot ang ilang mga panginahanglan. Daghan ang naglisod ug daghang gipanggutom karong panahona. Aduna usab uban nga nag-antos sa sakit sa ilang lawas. Ang uban gitandog og gisamot ang panghuna-huna. Ginoo, akong gihangyo nga pinaagi aning pangamuyo, mahatagan og kaayuhan ang tanang adunay balatian. Mahatagan usab sila og dugang kakuhaan alang sa ilang mga panginahanglan. Mahatagan usab og igong proteksyon gikan sa tanang sakit ug mga kadaot nga mamahimong madangatan. Wala kami laing madangpan kundi ikaw lamang, Amahan. Hatagi kami og kaluwasan gikan sa mga hulga sa among kinabuhi. Hatagi usab kami og kalingkawasan gikan sa mga kahadlok sa mga hagit. Nga adlaw-adlaw gahatag ka namo og kalisang pagkawala sa kusog. Umanhi ka, Ginoo, sa among kinabuhi, sa among matag panimalay, matag buhatan ug tulunghaan. Sa mga matag uma o kadagatan, among gihalad ang tanan kanimo alang sa imong dungog ug himaya. Amen.